TV Patrol. Balik sa mga balita sa 1TV Patrol. Konseho posibleng moduso og ordinansa pagbawal sa produksyon sa police uniform. Ana karon sa Peace and Order Committee o sa Committee on Laws ang rekomendasyon ni Police Major Dennis Tano nga mag-awhag o nag-awhag sa lokal nga kagamhanan pagmugna og lokal nga balaod nga magbawal o mokontrolar sa mga pabrika o mga tailoring shop nga mo-produce og police uniform. Nasaran nga mipadangat og advisory ang National Police Headquarters sa mga police station sa tibok nasud bunga sa insidente sa tuli sa usa ka jewelry shop sa Coronadal City sa South Cotabato din ang nalambigit nga mga suspect na ka-uniformed og police. Sumala sa advisory sa PNP, mahimong mopanday og lokal nga balaod nun ang syudad o lungsod nga nakasubay usab sa nasudong balaod kung anaa naman gani akta republika niini o kaha executive order. Suportado sa konseho ang nasangpit nga rekomendasyon sa kapulisan aron sa tuyo nga masanta ang posibleng krimen susama sa nahitabo sa Coronadal City nga migamit og police uniform o bisan sa military uniform nga posibleng gamiton sa terorista o komunistang grupo. For DLG Region 10 message to February 16, 2024 with subject prevention on the proliferation of unauthorized manufacture, sale, distribution, and use of uniforms, insignias, and other accoutrements of the Philippine National Police. I would say this DLG message is also urging the LGUs to come up with an ordinance to supplement this message. In fact, our Chief of Police, Major Tano, wrote a letter to our City Mayor, July 16, 2024, asking that this advisory on uniforms be supported by a local ordinance. So, in the meantime, I recommend that it should be referred to the Committee on Police and the Committee on Laws, also for study and appropriate action and recommendation to this officer body on officer. 1TV Patrol. BFP Ozamis makabato na og bag-ong service vehicle gikan sa City Hall. Sa dili madugay makagamit na og bag-ong service vehicle ang Ozamis City Fire Station. Kinihuman giaprobahan sa konseho sa Ozamis ang resolusyon sa Bureau of Fire Protection nga nagkinahanglan og pundo aron ipalit og brand new pick-up vehicle. Ang ingon niini nga intensyon sa mga national agency sama sa Bureau of Fire Protection dili na bag-o sa asenso Ozamis administration gumikan kay halos tanang national agency nga nakabase sa Ozamis na isyuhan na og service vehicle nga magamit sa bisan unsang official nga katuyuan gamit ang lokal nga pundo o pundo sa segundo distrito. Gawas nga suportado sa asenso administration ang niini nga programa, wala usab pakyasa sa City Hall. Ang intensyon sa BFP Ozamis gumikan kay kini nga buhatan nakatampo usab og lokal nga koleksyon pinaagi sa mga fire code fees. Ang kapin sa usa ka milyon ka pesos nga gikinahanglan sa service vehicle acquisition kuhaon sa 20% trust funds gikan sa 2018-2020 og sa miaging tuig. Sama sa service vehicle sa kapulisan, DepEd, Coast Guard, DPWH ug uban pa magamit sa mas paspas pa nga operasyon sa Bureau of Fire Protection. Thank you, Honorable Chair, due to the urgent demand public interest to support our Bureau of Fire Protection unit in Ozamis City and to utilize the funds or 20% trust fund share of the city government in the proceeds collected from fire code fees for 3 years, in year 2018, 2020, and 2021. I move this motion to approve this resolution for second and final reading, waiving the internal rules on chair.
One TV Patrol. NBI Clearance Center ibalik sa Ozamis. Anong detalye ni Johnny Tommy? Dili madugay mabalik na sa dakbayan sa Ozamis ang lukatanan og NBI clearance. Sa resolusyon nga giaprubahan sa Konseho sa Ozamis dili pa lang dugay, gihatagan og katungod sa Konseho si Mayor Indy Waminal aron moperma og Memorandum of Agreement tali sa National Bureau of Investigation nga nagtumong sa pagbalik sa NBI Clearance Center sa syudad. Matud pa ni Attorney Mars Tapayan nga nakahatag og dakong kahasol labi na sa mga Ozamisnon ang pagkawala sa NBI Clearance Center din kan hinahimutang sa may 4th floor GG Mall Ozamis. Kung mabalik na sa Ozamis ang NBI Clearance Center, dili na kinahanglang moadto pa sa Pagadian City aron pagkuha sa maong dokumento og kini nga maayong balita siguradong ikalipay sa mga Ozamisnon og Misamisnon. Thank you, Roger. As we know previously, there is an NBI office in Ozamis City located at GG Shopping Mall, but due to some restraints, it transferred, and this development would be able to help Ozamisnons. So there is only need of public interest on this matter. There's urgency to allow Ozamisnons, particularly on the request for NBI clearance. They would no longer go to Pagadian City on this matter on Jose. So along this line, I move this motion to approve resolution authorizing the local chief executive Honorable Hindi Pumila Jr. to enter into and sign on behalf of Ozamis City the Memorandum of Agreement with National Bureau of Investigation for set up of NBI clearance station in Ozamis City for approval for second and final reading waiving the general rules of Jose. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting. One TV Patrol. Lugang pa sanay sa atong mga balita sa One TV Patrol human lang sa mga buluwanong pahinumdom. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.